ika Amahan ko sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ikan sa panahon sa usa ka 12 anyos nga bata. Maayong Biyernes Santo sa tanan. Usa man ako kaordinaryong bata, dili politiko, dili pare, dili negosyante, kundi usa kayanong bata nga makadungog, makakita o makahinumdum. Nadungog nato karon sa Ebanghelyo nga hapit na mamatay si Jesus. Migalit o gangit-ngit ang kalibutan. Murag gihunong pagsiga ang adlaw. Nagisi ang kurtina sa templo. O misinggit ang Ginoo. Amahan sa imong mga itugyan ko ang akong espiritu. Akong ma-imagine ang maong higayon. Murag hapon nga hapit na muuwan. Nga pagka kaayo ang dakong, walay hangin, ang mga dahon, mihunong ug lihok. Bisan ang mga mananak wala maglihok. Bisan ang mga tao hilom. Nasayon ta nga adunay nahitabo nga katingalahan. Para nato ang Biyernes Santo dili lang pag-antos sa atong Ginoo, kundi pagpakahilom usab sa kadaghanan nga aduna untay mahimo nga maayo apan walay gibuhat. Ang mga hamtong usahay magtuo nga kami dili makasabot unsay mga panghitabo sa katilingban. Apan sa tinuod, magamatmon mi, magabantay mi, kung ang among ginikanan magbiskot kapahi sa mga balayronon. Kung mangayon mi, bisan kamay lang, muingon sila. Sunod na lang itong usahay muingon si Papa nga busog na siya. Aron lang makahuman mi kaon. Makabantay mi kung si Mama mabuol tungod kay mahal ang mga tambal. Mas bugat na ang kwisyon kaysa among mga bags. Kung magputlan may kuryente o malangan o bayad ang tubig o maghisgo nga misaka na ang pilihan. Bisan sa akong kabatanon, daghan akong nakita nga kasakit o kalisdanan sa kinabuhi. Adunay mga tricycle driver
nga dugay maghulag og pasahero nga usahay muli nga halos walay kita. Adunay mangingisda nga mopalawod sa sayo sa kadlaw. Unya muli nagamayra ang buha kay nausap na ang dagan sa panahon. Ang mag-uuma mubaligya sa ilang abot sa barato nga presyo aron lamang makapalit sa ilang mahal nga palaliton at dunay mga inahan nga mag-ihap og sinsilyo aron lang magapalit og bugas sa tindahan. At dunay amahan lumulang yaw sa layong gabi o ang iyang mga anak mudako nga magkita o mag-iistorya lang pinaagi sa cellphone. Nakita nako ang mga lolo nga naningkamot unta pa sa ilang kabatanon apan miapil gihapon og pila aron makadawat og tabang. Ang masakit kanang mga duwag na diskurso sa mga politiko nga nag-improve na daw ang kinabuhi apan sayon ta sa atong kahimtang nga lisod gihapon. Sa akong pagtanaw sa Ginoo nga gilansang sa cross, na-realize nako si Jesus wala magantos para lamang sa mga latang tao. Nag-antos siya kaya nga sa gahon mipili nga magpakasayon imbis nga mutabang. Ang uban naghugas sa ilang mga gamot, ang uban nagprotekta sa ilang posisyon. Ang uban nagpakahinom aron dili maapil sa sabot. Apan ang mga taong-tarong nagpasan sa cross. Karon nagihapon ang mga cross, ang cross sa inahan nga mopili kinsa nga anak ang unahon og pagkaon. Ang cross sa estudyante nga maglakaw og layo nga way pabiliti. Ang cross sa mga trabahante nga maglisod o paigo sa ilang kita. Ang cross sa mga pamilya nga naapektuhan o nawatan o kaptaan o mga minahal panahon sa kataragman. Ang cross sa mga anak nga mutubo nga walay ginikanan kay tua na minabuhi sa layong dapit aron lamang mabuhi. O kasagaran kini nga mga cross nga giantos nag-anam sa bunga dili kay tungod kay way susun kundi walay klaro nga desisyon o kilangandangan o ang giuna dili ang mga importante para sa katawhan kay giuna sa mga leader ang ilang kagalingon kaysa mga kabos. Usahay makapangutan ako kung ang mga leader sa ilang desisyon naghunahunata sa katawhan nga mao'y mupasan sa resulta sa maong desisyon. Basin para nila ang mga polisiya nga ana sa ilang mga labisa mga papilis lamang apan alang kanato mahimong ining pagkaon tambal
kaon. Mahimo ta ang obligas sa Ginoo. Mahimo ta ang ngalan ng mga sandan o mga iyong hustisya. Hinuon, miingon siya, Amahan, sa imong mga gamot, itukyan ko ang akong espiritu. Tungod kay bisan ang katawhan, mipakyas kaniya. Dako gihapon kaayo ang iyang pagsalig sa amahan. Ang iyang mga pulong mahimong panaminan natong tanan, labi na sa naas sa gahom. Kung ang kinabuhi sa mga tao, ana sa imong mga kamot, luwas pa sila. Ang mga bata, misalig sa mga hamtong, sama sa pagsalig sa Ginoo ngadto sa amahan. Kung karong ang mga leader, makatulog kami nga minawon. Apan kung sila hatong, mapanakagin kami, bisan dili na mo masaktan ang tanan. Wala ko'y nasayran bahin sa ekonomiya. Wala ko'y naibawan may tungkol sa politika. Apan, nagaibaw ko unsa ang kagutom. Dili siguro sa akong kagalingon, apan nakita ko ang ubang mga tao magsawo silang pagkamon bisan gamay ra. Nasayad ko sa kabalaka sa usa ka classmate nga gipundang pag-eskwela kay tungod dili makasuporta ang ilang kilikanan. Nasayad ko sa kahadlok kung maabot ang kataragman nga daw wala sila'y luwas na makasilungan. Nasayad ko sa kaminaw kung ang ilikanan mugawas sa nasod o mudako ang mga bata nga sa cellphone ra makita ilang papa o mama. Busa gusto na ko pangutanon ng mga leader nga tighimong desisyon sa inyong mga papel na gipirmahan. Nakita ba ninyo ang among kagalingon? Sa inyong pagdebate, nadungog ba ninyo ang among kagutom? Sa iyong pagbarog sa iyong argumento, naglanggaw ka ba sa among kaugmaon? Kami, dili pa makabutan. Dili makahimong protesta. Dili mi makaistorya. Atubangan sa mga reporters. Apan kami ang magdala sa maabot. Unsay inyong desisyon karon, kami ang magpahimulos o mag-antos. Ang katapusang pulong sa Ginoo dili pag-surrender sa kapilihan, kundi pag-surrender tungod sa mugma. Iya kitang gitudluan nga ang tinuod nga gahom dili pagluminar, kundi usa ka responsibilidad. Ang pagtugyan sa atong kinabuhi sa gamot sa amahan, nagpasagot nga siya maayo ug ang mga pangulo gidawat sa pagpamarandong sa maong kaayo. Ang otoridad dili lamang pagpahimutang sa balawod, kundi pagpanalipon sa kinabuhi. Dili pagplano
sa mga kaugmaran, kundi pagtuboy usab sa mga naglisod. Ang kausumagan dili hukman pinaagi sa kadaghan sa madagkong proyekto kundi giyon sa pagkatang ang mga anak sa ubos sa katilingban. Apan bisan sa kamatayon ni Jesus, wala magpabilin ang kangit niya. Miabot gihapon ang kabutangon sama nato nga mapahiyong bisan sa kakapoy sama sa kasilingan nga mutabang o mupaambit panahon sa kalamidad. Bisan ang mga kalisdanan o kawaton kaantigo gihapon kita musampit sa langit. Kita dunay paglaom nga dili automatic, kaya ang paglaom nagkinahanglan o mga tao. Mga tao nga mupili sa pagkahatinon-anon. Mga tao nga mupili sa pag-alagad. O mga tao nga mahinungdo pag-una sa mga nanginhanglan. Base ang Ginoo nagbutang og mga leader dili aron mahimong sikat og tahoron apan aron mahimong tubag sa mga pag-ampo nga walay tingog sa katilingban. Karon masabtan nato ang pulong ni Jesus sa imong mga kamot. Itugyan ko ang akong espiritu. Dili mga pulong sa usa ka hinatyon, kundi pulong nga magpahinumdum kanato ilabi na sa mga gitugyanan sa gahom. Tungod kay daghang sa mga katawhan karon nga misubong usab sa Dios, amahan ang among kinabuhi ana sa ilang mga gamot. Busa ako mag-aampo nga akong mga pangulo magbuhat uban sa konsensya nga ang mga gamhanan magpangita sa ilang kaluoy, nga ang mga namunuan makahinungdom sa mga gabos o kanamong mga batanon nga magkinabuhi alang sa mabot nga panahon nga puno sa mga tao nga kasaligan ang dili mabiktimas sa mga pasalig. Ako moingon, amahan sa imong mga gamot, itugyan ko ang akong pamilya, ang among nasod, ang among mga pangulo. Giyahi sila nga magbuhat unsay angay
o sakto aron kami adunay hayag nga ugma. Sa imong mga kamot, among itugyan ang tanan. Amen. Palihog Panindot. Niining adlaw, kalusa si Jesus nangilabot sa iyang amahan, diha sa kasakitan sa iyang pasyon. Mamamuyo kita sa amahan, uban sa dakong pagpaubos o paghinulso sa atong mga kasalanan. Dugon unta sa amahan ang atong mga pag-ampo, ug moingon kita, Amahan, duga ang among pag-ampo.